Yellow corn kanon mga inday. Kinamuta kay Roy, magsarkot sara. Hang kanyang suka kanina sa bat. Ang bat kanina kay hindi po doon, lagot-lot. Na. Atay bagtak sa manok. So, daan mo kanina buntag. Ang kaong ko ganina. Kanirang bagtak. No. Lanlan ra ba? Kaon ra. Pila kahungit. Kaon. Tuan ka ng bak. Naani mo? Nga ang sabi. Asa? Naani ko yan? Tuan doon ang lakaw mo. Asa di ay? Nang snack ba? Pa burger. Burger ako nga baton. Awas sa kamutin. Taguan. Awas sa kamutin mo. Buy one take one. Buy one take one is 40 pesos. Punta niyo mga inday. Init kay kung kanon mo dami kay kaonon galang ko ano ba kay Asa? galang ko sa yellow corn basta init. Kay ano kaonon kung mabugnaw lang siya igahi. Ang lami din niya init. Para kilami niya. Nang mas ganahan ko ani niya sa puti kay kumot. Kumot. Wala ko man. Kuan mi daw kung bata kay ngano ko nung yellow corn akong pilion. Ganahan ka din. Ya mamay akong gusto, yellow corn man saon ta man jud. Ganahan niya ko mani. Mo may lami para nako. Ha? Ganahan niya ko money. Kaya ko tiwas mo inday, thank you for watching.